paghandom kang San Benito Abad. Duruha kabahin ang Ebanghelyo karong adlawa, ang pagtapos sa buhat sa mga pag-ayo ni Jesus ug ang pasiuna alang sa iyang sunod nga pakigpulong, ang pagtudlo sa napulog duha alang sa ilang pag-adto sa mga dapit aron pag-ayo sa matagbalatian ug sakit. Si Jesus nadasig pinaagi sa kaluoy ug kamabination. Ang samang katuyuan ang nag-aghat kaniya sa pagpadala sa mga tinunan aron ipadayon ang iyang pagpangalagad isip Mesiyas. Nakita niya nga ang mga tao na ginahanglan og pag-amuma og tumong og namuhat siya niini. Nagpakabana si Jesus sa labing halawom nga panginahanglan og tawag. Nakabati siya niini og nakakita sa ilang mga pag-antos sa ingon na tandog og nibati siyag kaluoy alang kanila. Kini naghagit kanatong mga Kristohanon kun buot natong puy-an ang mensahe sa Ebanghelyo. Ang pagpakabana sa mga pag-antos sa katawhan nangahulugan nga itumong nato ang atong kaugalingon ug naay bahin kanato nga atong ipaambit ngadto kanila. Usahay dili kini sayon. Unsa may magpugong kanato sa pagpangita ug pagtubag sa panginahanglan ug sa mga pag-abuso libot kanato? Unsa may magpakgang kanato sa paghatag ug tingog sa mga gidaog-daog ug gipahimuslan? Magampo kita alang sa grasya nga maghimo kanatong mas mapinanggaon ug maluluyon. Pamalandong. Buot ba na kung puy-an ang mensahe sa Ebanghelyo? Nan, magpakabana ako pinaagi sa pagtubag sa mga panginahanglan sa uban. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Niadtong gabhiuna, mibangon si Jacob ug gidala niya ang duha niya kaasawa, ang duha niya kaulipong babayi ug ang napulog usa niya kaanak ug mitabok sila sa tabukanan sa suba sa Habok. Human niya ikatabok sila, iya usab nga gipatabok ang tanan niyang kabtangan. Siya na lamang ang nagpabilin. Unya may taong nakigsambunot kaniya hangtod sa pagkabuntag. Sa pagkamatikod sa tao nga dili siya makadaog sa ilang panagsambunot, gisumbag niya ang dapi-dapi ni Jacob ug naligas ang lutahan ni ini. Miingon ang tao, buhii ako kay hayag na. Apan si Jacob mitubag, dili ko ikaw buhian hangtod nga panalanginan mo ako. Kinsay imungalan? Nangutana ang tao. Jacob, mitubag siya. Ang tao miingon, dili na Jacob ang ngalan mo. Nakiglayog ka sa Dios ug sa mga tao ug midaog ka. Busa Israel na ang imo ngalan. Si Jacob miingon, tugani lagi ako sa ngalan mo. Apan mitubag ang tao, nganong nangutana ka man sa ako ngalan? Unya gipanalangina niya si Jacob. Miingon si Jacob, nakakita na gayud ako sa nawong sa Dios ug buhi gihapon ako. Busa ginganlan niyag piniel ang maong dapit. Misubang na ang adlaw sa pagbiya ni Jacob sa piniel ug nagkiang siya tungod sa nalisan niyang dapi-dapi. Busa hangtod karon ang mga kaliwat ni Israel dili mukaon sa unod sa dapi-dapi sa mananap, kay diha mang bahina sa lawa sumbaga si Jacob. Ang pulong sa Ginoo.
Salmo Responsorio. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Patalinghugi o Ginoo ang usa ka mataro nga pangamuyo, dungga ang akong singgit. Pamatia ang akong pag-ampo, gikan sa mga ngabil nga walay limbong. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Gikan kanimo, paabuta ang akong hukom. Ang imong mga mata nagatan-aw sa matarong. Bisan imong gisulayan ang akong kasing-kasing diha sa pag-usisa niini sa kagabhion, bisan imo ako nga sulayon pinaagi sa kalayo, dili ka makakaplag og daotan dinhi kanako. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Musangpit ako kanimo, kay imo ako nga tubagon o Dios. Ipaabong ang imong dunggan kanako. Patalinghugi ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaluoy o manluluwas kanila nga nangagiw. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tao nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila. Wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseyo. Ang pangulo sa mga yawa mo inaghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug giayo niya ang mga tawo sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tawo, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinunan. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.